Batikos. Mga kasama, kumusta? Maayong buntag kaninyong tanan na. Adlaw karon nga Martes. Pinakaunang adlaw mga kasama ning bulan sa Hulyo tuig 2025. Live tang mapaminawan karon sa DXMB 648. Pagdayal sa mga radyo sa AM unya live na wala paghihapon na balik mga kasama ang kuryente sa Valencia City ug off-air sa Takadali sa 95.3 IFM News Bukidnon Matik. Apa naka-live ta sa tong Facebook page mga kasama, i-search lang ang RMN Malay-Balay. Batikos. Sa ngalan sinugpong kusog sa RMN DXMB Malay-Balay o sa 95.3 IFM Bukidnon. Kini inyong radyo man na Mark Mikabalo makiguban kanino nga tong programa. RMN Kuskus Batikos. Mga kasama, tuang tagaag pagtagad karon kini nga mga nagkadaiyang update na. Ilabi na ginusab kagahapong adlaw nga mi bisita ta mga kasama didto sa lungsod sa Quezon ning probinsya sa Bukidnon. Sanglit usa ka gipahigayon ang awarding sa mukabat sa 849 hectares, 849 ka hektarya sa Yutang Kabilin mga kasama. Ang gi-award sa National Commission on Indigenous Peoples o NCIP, partikular na ginusab diya sa Sentro Kabayan sa lungsod sa Quezon. Ngadto na sa mga miyembro sa Manubo, Matig Sarawahan na mga kasama nga ang kaning mga Yutang Kabilin manggod nagkutay kani sa mga lugar sa Libertad, Barangay Minungan, Barangay Salawagan o sa Barangay Mahayag, tanan sa lungsod sa Quezon, Bukidnon. Unya kagahapong adlaw, formal nga gi-award sa NCIP, pinaagi sa NCIP Bukidnon, unya NCIP sa region mga kasama, ang mukabat sa 849 hectares. Titulogid ang gi-award ngadto kanila mga kasama, kini nga Certificate of Ancestral Land Title. Muna gitugyan sa buhatan sa NCIP ngadto kanila nga sila gyud maoy rightful owner mga kasama kining unas sa Lilang clan nga gipangunahan ni Dato Leo Largo, mao ang representante og head claimant mga kasama. Sukad tuig 2016 sa dihang nagsugod sila mga kasama sa pagproseso sa mga dokumento aron sa pagclaim sa maong Yutang Kabilin. Gani di gintiaw in town ang naagian mga kasama sa maong paghitabo paong pagproseso sa mga claim. Sanglit taas man kay ni nga proseso, unya daghan nga mga dokumento kay ang pruwiba pabalang daan niini nga imuhang kinahanglan nga mapamatud-an aron nga makita sa NCIP, makita sa mga abogado nga ikaw gyud ang tinuod nga nag-iya sa maong Yutang Kabilin. RMN Kuskus Batikos. Unya gawas ni ana mga kasama, human ang maong programa kagahapong adlaw dito sa Mulberry Hotel diya sa Quezon, Bukidnon. Ato po na yung gibisitahan si Quezon Municipal Mayor Pablo Puling Lorenzo III mga kasama. Ato nakahinabi siya sa makadali unya gipaghisgutan ang pipila ka mga kabahin na usab sa mga proyekto nga natigayon diya sa lungsod o diya sa uban pa nga mga proyekto mga kasama nga lauman usab sa katawhan sa lungsod sa Quezon. Ilabi na sa katapusang termino ni Mayor Pablo Puling Lorenzo III. RMN Kuskus Batikos. Sumuna nga dako kaayo ang murag naingon ta nga mabungahon gid ang atuang pagsuroy-suroy kagahapong adlaw. Wa na sayang mga kasama, sanglit naka-attend ta og panagtipok diha sa Mulberry Hotel. O niya ato po na yung nakahinabi si Mayor Puling Lorenzo III sa lungsod sa Quezon. Kini manggong yuta
nga kabilin mga kasama nga gitugyan ngadto sa mga miyembro sa Manubo matig Sarawahan at matig Saurahan nga tribo dito sa maong area, kining sa Manubo tribe mga kasama, na-claim kini ni Dato Leo Largo. O kini siya ang head claimant o ni representante. Ang usa lang sa gusto nga maabot ngadto sa mga nakatagiyan na iniining maong yutang kabilin karon nga ilabi na gikan sa buhatan sa NCIP nga dili unta panghimuslan. Di unta panghimuslan nga sila lang ang makaginansya mga kasama para sa ilang mga personal nga mga interest, kundi unta nga mahatag gini ngadto na sa mga miyembro usab sa pamilya mga kasama o sa iyang mga ginsakupan o sa uban pa usab nga miyembro sa tribo nga sa Manubo nga dito sa maong area. RMN Kuskus Batikos. Kay ang uban ra bagid in taon kaning mga pag-claim daghan biya gina nga mga instances mga kasama diri sa probinsya sa Bukidnon nga daghan ang mga nanggiproseso o mga nanggi-claim sa mga yutang kabilin apan wala nagmalampuson sanglit lain ang tumong og tingwa para sa mga personal nga interes mga kasama. Unya ilabi na gyud kung naapay mga nagpaluyo diha nga mga dagko nga mga negosyante kay sagad magod daghan magod pud usab nga mga negosyante ang gapaluyo niini, ilabi na og malaki po diha ang ilahang mga luna nga posibleng karon gipagtauran na og mga negosyo ug uban pang mga area mga kasama. So daghana nga mga isyu dinhi sa probinsya sa Bukidnon gani gikabutsyag ni Attorney Pinky Grace Pareho, ang commissioner sa National Commission on Indigenous Peoples mga kasama kon NCIP sa Northern ug Western na Mindanao nga daghan ang mga ga-claim o ga mga yutang kabilin apan naglisod lang diha sa pag-proof mga kasama na sila gid ang mga rightful owner sa maong mga yutang kabilin nga ilahang gina-claim. RMN Kuskus Batikos. Maupod ang pamulong ni Quezon Municipal Mayor Puling Lorenzo mga kasama nga matod pa niya na iuban nga mga land scammers. Mga land scammers ang ihang giingon nga matod pa gapaluyo-luyo lang diha sa mga ga-claim mga kasama kay in kaso og magmalampuson kana sila ra gihapon ang magmalampuson sa ilahang mga tumong o mga tinguha. RMN Kuskus Batikos. Luoy lang ang atoang mga kaigsuunan nga mga indigenous peoples kon IPs mga kasama nga maoy intaoy naningkamot sa paghimo sa maong nga mga claim ilabi na sa ilang mga yutang mga kabilin kay ang ending manggod hinuon kay murag nahimo lang taon nga kanang representasyon sa mga dagko nga mga negosyante ba nga maoy nagfinance kay syempre di pud baya tiaw mga kasama ang proseso sa claim sa mga yutang kabilin sanglit ang uban personal nga mga kwarta o niya ginahanglan gyud o gina-funds diya na kay walay sakto nga pundo mga kasama, walay sakto nga budget unsaon naman pagadtos Manila kay moatubang ka dito sa buhatan sa National Commission on Indigenous Peoples kun NCIPs unya napay uban nga wala gid taon kato sila ang katong miyembro sa Unas Lilang clan mga kasama nga nahimutang dito sa lungsod sa Quezon. Mga personal nga mga kwarta ang ilang gigamit kay aron nga paningkamutan gayud nila mga kasama nga makuha ang maong yutang kabilin kay aron nga makabalik ang ilahang mga miyembro sa tribo ngadto na sa yutang kabilin nga mukabat sa 849 hectares. Mauna nga grabe ang ilahang pagpaningkamot in taon og kagahapong adlaw hingpit na gyud nga gitugyan sa National Commission on Indigenous Peoples on NCIP ang maong luna mga kasama maong yutang kabilin ngadto na sa rightful owner nga mao ang mga miyembro sa Unas Lilang clan dito sa kay luag man lagi nga mga area unya ang gikabutsyag pa dato ni Dato Leo Largo ang head claimant mga kasama nga ang iyahang mga miyembro in taon nagkatibulaag na asa na ang uban nga nanimuyo napaganito'y giingon nga nagpuyo na sa langob mga kasama kay wala na yutang matukuran kay lagi karon naa nay mga nangakaposisyon nga mga private nga mga individual usab sa maong luna pero hinoon sa iyahang pamulong nga muhatag siya og solusyon nga both parties ang makaginansya mga kasama. Dili lang matod pa ingon nga papahawaon gid sila apan tagaan og sakto nga kondisyon aron nga
sa ilahang mga tumong og tinguha puro sila nga magmalampuson. RMN Kuskus Batikos. Walay mamahimong agrabyado mga kasama, mauna ang tumong og tinguha ni Dato Leo Largo sa dihang nadawat nila ang award, ang Certificate of Ancestral Land Title mga kasama kon kining kalte gikan sa buhatan sa National Commission on Indigenous Peoples kon NCIP. So hopefully nga katong mga maingon nato nga na misplace or na displace nga mga miyembro sa tribo makabalik na anang 849 hektar mga kasama nga naglangkob sa mga barangay sa Libertad, Minungan, Mahayag og didto sa barangay sa Lawagan sa lungsod sa Quezon. Kay aron siyempre nga mahatagan og gigong pagtagad og makabalik silang pamuyo dito sa mga lugar kay ilaha man gyud matod pa mga kasama ang maong yuta nga kabilin. RMN Kuskus Batikos. Ang panghimangno lang ni Mayor Puling Lorenzo nga di gyud unta magpadala sa mga mag-ingon nga mag-finance mga kasama sa pag-claim o mga yutang kabilin tungod kay after that, after nga inyong maklaim, kung kamo gyud ang rightful owner niya na mga kasama, basin og maitsapwira na dahin kamo, tungod kay ang mga nagpaluyuman, mga dagkong mga negosyante, maunay magpahimulos mga kasama sa mga yutang kabilin nga inyong naklaim. RMN Kuskus Batikos. Well, di manggid po sad inana kasayon ang mga proseso. Kay gikinahanglan man mga kasama ang identification sa kung unsay naa anang mga luna, unsay naa anang mga yutang kabilin nganong maingon nga kining si Tarpulano maoy rightful owner ni ana. Gikinahanglan ang mga pruweba nga enough gyud nga magpa-convince ngadto sa mga personahe sa National Commission on Indigenous Peoples kon NCIP o sa uban pa nga mga otoridad mga kasama nga gikinahanglan nga magdesisyon kung kinsay na nag-iyagid aning partikular nga ngulula. RMN Kuskus Batikos. Mauna nga dili sayon, dili sayon og atong mga kaigsuunan nga di gyud magpatintal mga kasama sa simple nga mga saad sa mga negosyante na posible nga oy mo finance sa inyong pag-claim og mga yutang kabilin diha kay basin pag-abot sa panahon sila ra gihapon ang mabulahan. RMN Kuskus Batikos. Gani matud pa ni Mayor Puling Lorenzo nga even siya nitabang sa mga pipila ka mga miyembro sa mga IPs, mga IP communities nga nag-claim og naa nay mga nandaog gani daw mga kasama nga mga IPs nga na uli gid sa ilaha ang yutang kabilin. Pero mao lagi di gid ka ingon nga magkumpiyansa kay daghan karong mga panahon na matud pa niya ang mga gauna-una ni anang mga land scams. Hinungdan nga daghan pud in taon ang luoy nga nagpaningkamot pud in taon og pag-claim og mga yutang kabilin diha. Unya ang ending pag na-claim na ang mga negosyante man gihapon mo'y nahimong bulahan. RMN Kuskus Batikos. So muna mga kasama nga mao ginay usa sa mga nahimong tumong o tinguha sa atong pagbisita kagahapon sa lungsod sa Quezon ning probinsya sa Bukidnon diin gipaningkamutan nato usab nga makahinabi si Quezon Municipal Mayor Puling Lorenzo mga kasama og dito nahisgutan ang kabahin na lagi niining mga pag-claim og mga yutang kabilin mga kasama og sa maong event nga pangunahan sa National Commission on Indigenous Peoples kon NCIP kagahapong adlaw partikular sa Mulberry Hotel nga nahimutang didto sa sentro nga bahin sa lungsod sa Quezon ning probinsya sa Bukidnon mga kasama. So muna nga kagahapon ato apong aside ana nga hisgutanan gi-update pod ni Mayor Puling ang mga nagadaiyang accomplishment na sa munisipyo, ilabi na ang kabahin na sa kadalanan, mga sa health sector o niya lakip na usab mga kasama sa education kun asa di gid ingon nga malikayan nga duna gihapoy mga bata nga kaning nag-edad og size pataas. Matod pa ang problema usab sa lungsod kay sa tungod sa malnutrisyon mga kasama. Lisod naman go di-identify o niya maglisod na usab kay tungod sa ang Quezon manggod luag nga munisipyo unya bibo malambuon nga munisipyo given sa mga nagkadaiyang mga establishmento nga makita diha sa maong lungsod. Unya nasayod pud ta nga di pud ang peace and order basta ang peace and order sa usa ka lungsod mga kasama magpabilin gina nga malinawon diha maaghat ang mga investors nga mo invest
Tukod sa ilang tagsa-tagsa ka mga negosyo, mauna nga ang lungsod sa Quezon karon maingon na to nga malambuon gyud o galayo sa mga krimen nga mga nangatala mga kasama, though naalay mga isolated incidents kay di man ginakalikayan, pero gipasalig ni Mayor Pauling Lorenzo nga padayon ang mga pag-progress mga kasama sa lungsod, ang mga kalambuan o uban pang mga proyekto nga makahatag o gani kita mismo iyahang gusto nga ipasuroy sa mga kadalanan sa lungsod kay gusto siya nga kitapod personal makakita sa sitwasyon sa mga kadalanan nga sa karon daw matod pa mga kasama na abot na gid sa mga proyekto sa lungsod. Mauna nga ang mga kadalanan padulong sa bisan asa nga mga barangay ug magpadayon paghapon kana mga kasama sanglit naapay tulo ka tuig nga pag serbisyo si Mayor Pauling Lorenzo isip mayor sa lungsod sa Quezon. RMN Kuskus Batikos. So muna nga kudos sa lungsod sa Quezon sa malampuson mga kasama or malambuon nga munisipyo sa pipila ka mga katuigan na ang nakalabay sa pagpangulo mga kasama ni Mayor Pauling Mayor Pablo Pauling Lorenzo III. O niya sa mga katawhan po niya nasayod punta nga hugot po ang suporta sa lokal nga pangagamhanan, gikinahanglan lang gid nga mo cooperate kay bisag unsaon pagpaningkamot mga kasama, bisag pag-unsaon pagpaningkamot sa matag munisipyo, matag syudad, matag local government unit, kung ang katawhan magmakuli sa pagsuporta ngadto na sa LGU, dili gid magmalampuson ang mga tumong og tinguha sa matag government unit mga kasama. Mauna nga sa mga kaigsuunan, sagol manggod gihapon ni ang lungsod sa Quezon kay naa gihapon mga indigenous peoples kon mga IPs diha mga kasama, kanya napoy mga commoner kon kining mga dumagat usab na mauna nga padayon gihapon ang pagpaningkamot sa munisipyo nga mahatagan og igong importansya ang both parties ug malikayan ang mga discrimination kay more man ginusa sa nahimong problema mga kasama sa nanlabay nga mga katuigan ang diskriminasyon ngadto sa ato mga kaigsuunan nga mga indigenous peoples kon IPs. Muna nga karon sa patas nga pagpanerbisyo plastar ug hapsay mga kasama malambuon ang munisipyo ug di gid ka makaingon nga duna pay mga ginapalabi kay gani matag karon og unya ang mga proyekto nagsusot mga kasama bisan asa nga mga area ilabi na sa mga kadalanan usab sa lungsod. RMN Kuskus Batikos. Sige, ato ang pagbalik mga kasama o ang tagaag pagtagad ang mga pipila ka mga comments nga komento dire sa to ang Facebook Live sa tong page RMN Malaybalay. Ani napoy pipila ka mga text message mga kasama to na dawatan kabahin na usab ni ini nga tong hisgutanan karon kining mga pag-claim mga kasama og mga yutang kabilin sa mga proseso nga giagian o niya sa mga gikaingon pa nga mga land scammers nga padayon gihapon nga kalihok diha sa mataga area mga kasama dinhi sa tong probinsya sa Bukidnon. RMN Kuskus Batikos. Balik taon niya sa pagpadayon ng atong programa. Oras sa alas 8:20 sa buntaga. Tatak RMN Santo Blasco. Ako si Aileen sa Casals Claire Tibok adlaw nga tindog sa akong tiil samot na nga nako rayuma. Giim na nako og Santon Plus Gold. Tuwa kasi man na akong inom na pamatud-an jud nako ang kaepektibo ni ini. Santo Blasco mapalit sa mga butika nga duol sa inyong mga lugar. Dahil sa sapat na kapital at makabagong makinarya, mas produktibo na ang bukirin ko. Nakapagpundar na rin ako ng bahay, nakapagpag-graduate pa ako ng doktor at engineer. Gaya ni Ginoong Judani Cara, 2024 Land Bank Ulirang Magsasaka Awardee. Kaya mo ring pagyamanin ang iyong agribusiness sa tulong ng Land Bank AgriSenso Plus. Ang Land Bank AgriSenso Plus ay programang pautang ng Land Bank para sa mga magsasaka, mangingisda, SMEs at korporasyong nakapokus sa agrikultura. Land Bank AgriSenso Plus, kaagapay sa pag-asenso. For more details, visit the Land Bank Lending Center near you or call 02-8405-700. Your future, powered by Land Bank. Land Bank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas and a member of PDIC and BancNet. Mga kayupan mas ganado sa produktong sigurado MM-Feeds Premium. Gagamit ka ba og MM-Feeds Premium? Ipakita na sa Backyard Farmer Diaries promo. Sugod June 8, hangtod 30, 2025. Ipadala ang imong 30 ngadto sa 60 segundos nga video sa imong babuyan o manukan gamit ang MM-Feeds Premium. Ipadala lang sa MM-Feeds Premium Facebook page. Naay premium para sa mga pinakanindot nga interest sa MM na ta. Ayong magpatubo. Radyo mo nationwide. RMN Kuskus Batikos.
Mga kasama ay punog kalimot dahil sa katong mga kaigsuunan nato diha nga mga namuhi og manok, baboy, baka, kanding, kabayo, itik ug uban pa, gamit kamo sa Vitagold Feed Supplement. Kay ang Vitagold Feed Supplement mga kasama makatabang kini aron nga ma-enhance ang immune system og ma-boost ang panglawas sa inyong mga kahayupan, mahilayo sa kanunay nga mga balatian. Ang Vitagold kompleto sa mga vitamins, minerals, pre og probiotics ingon man sa electrolytes og amino acids. Ang Vitagold makatabang sa pagdako, pagbugat sa timbang og himsog ang mga kahayupan. Affordable, garantisado epektibo kung maka-Vitagold kamo. Ekonomiya kay daghan og sulod nga moabot sa 250 grams ang dosage sa Vitagold. Usa ka kutsara kada usa ka galon nga tubig or usa ka kutsara kada 5 ka kilo nga bahog. Available kini mga kasama sa Alticia Enterprises, G-Boy Agricultural Products Trading, Pulon Agrivit, Pawpaw Agrivit ug sa Golden Rabbit Agrivit sa lungsod sa Maramag. Naapod ni mapalit mga kasama sa JR Agrivit sa Barangay Alanib, sa Rino Agrivit sa Barangay Kibangay, JV Pavilion dito sa lungsod sa Kabanglasan. Unya naapod mapalit mga kasama sa Gawings Agrivit sa Barangay Kibangay og sa Rangin Agrivita sa Kabanglasan, Bukidnon mga kasama. Sa Vitagold, inyong hayop mahimong gold, busa pag Vitagold na mo. RMN Kuskus Batikos. Ato po din gamayng i-update mga kasama kay gikasubo nga ang katong usa sa duha ka mga biktima kay adtong natigayon nga pagpanigbas bitaw diha sa Sitio Mabuhay, Barangay San Jose mga kasama. Natigayon adtong adlawng Sabados gabi, to be exact mga kasama. Nakabsan taon sa hinulamang nga kinabuhi pod. Kay una na nga nakabsan sa kinabuhi ang katong si alias Dennis mga kasama, 35 anyos nga residente ra gihapon sa mga lugar, human makahiagom og grabing samad tinigbasan. Unya kagahapong adlaw nadala pa man to si alias Emilio sa Balay Tambalanan adtong Sabados gabi gikasubo in taon nga adtong kagahapong adlaw mga kasama sa buntag nakabsan sa kinabuhi kay grabe pod nga samad sa ulo ang yang nahiaguman ni ato mga kasama. Mauna nga nakabsan taon sa iyang hinulumang kinabuhi kagahapong adlaw. So desidido nga mopasaka og reklamo or kaso mga kasama ang mga tagtungod in town ni ining mga nabiktima sa mong pagpanigbas. Hinoon ang suspect balog naman karon sa bilangguan human nga madakpan sa gilusad nga hot pursuit operation adtong adlaw ra upod usab nga Sabado mga kasama. RMN Kuskus Batikos. Unya ato pong nadawatan nga confirmation nga katong disgrasya po din taon sa kadalanan nga natigayon adtong Sabado ba to? Domingo man siguro sa Domingo mga kasama diya sa Barangay Lagitas. Katong disgrasya nga naa sa natigayon sa Barangay Lagitas mga kasama, nadala man punto in taon sa Balay Tambalanan ang driver sa motorsiklo nga nabanggaan sa usa ka truck partikular diha gid sa area sa Barangay Lagitas. Gikaingon nga nakabsan pud taon sa kinabuhi mga kasama. Kay grabe pud ang nahiaguman ato nga mga pangus o gasamad. Dadtong mga alas 5 sa hapon adtong Domingo diay. Mga alas 5 sa hapon adtong Domingo natigayon sa Sayri Highway, Puro 4 Barangay Lagitas, Malaybalay City, Bukidnon. Nakabsan matud pa sa kinabuhi ang driver sa usa ka Honda XRM 125 nga single motor nga usa ka 49 anyos nga lalaki nga residente sa Barangay 9 ning siyudad sa Malaybalay. RMN Kuskus Batikos. Una pa nga nadala man to sa Balay Tambalanan mga kasama, natambalan pa apan gikasubo nga sa padayon nga pagpaalim nakabsan ra gihapon sa iyang hinulamang kinabuhi. RMN Kuskus Batikos. Aniya pastilan looy taon kayo. Condolence sa pamilya, sa mga nanghibilin nga pamilya mga kasama. Aniya magamping-amping kita kanunay sa kadalanan. Kay digid taon nato matagna ang disgrasya. Kung unsay mga matigayon mga kasama basta kay importante diha nga hunahunaon nato nga makaabot kita sa tong tagsa-tagsa ka mga destinasyon. RMN Kuskus Batikos. Sige, unya maing buntag na lang sa tong mga Facebook Live viewers.
nga nakatutok karon sa tong programang Kuskus Batikos. Kang ati Nini Itsuna diya sa Barangay Lagitas, good morning. Kang ati Inday Evangeline Moralia Bulalhog. Kang ati Carmela Lopez diya sa Kilometro 4, Barangay Kasisang, good morning, good morning. Kang Magdalene Malabago Daog des Barangay 9 sa Gawad Kalinga. Kang Donabel Cornito, good morning sir, shout out watching from Kiburiaw, Quezon, Bukidnon. Mayong buntag sa mga taga Kiburiaw, Quezon, Bukidnon nga nakapaminaw sa itong programa karon. Kang Spyco Kirubim, good morning Sir Mark, good morning po sa imo diha. Spyco Kirubim. Kang Mark J. Bastes, good morning sir. Dali lang kay error mga kasama ang ato ang Facebook live, ato ang PC ani. Good morning. Kang ati Inday Evangeline Moralia Bulalhog dito sa Barangay Linabo pod. Kang Mark G. Bastes, shout out sir from Butuan City. May buntag. Kang Robert Galveso, tinuod gyud ya lisura i-fight ang Yutang Kabilin sa Tagustos Lumbo ni watching. Kang Sir Robert Galveso diya mayong buntag. Salamat sa pagpaminaw. Unya kang John Alicar watching from Purok 7 Poblasyon, Lantapan, Bukidnon. Sige, unya sa mga uban pa nga view sa itong Facebook Live, padayon lang sa pag-follow, like sa itong Facebook page ang RMN Malaybalay. Aron di mo maulahi mga kasama sa mga naguna og presko mga balita sunod og gawas ting probinsya. Ay mo kalimot sa EXL Makabuhay Plus 17-in-1 Coffee Mix. So mga kaigsuuna na tuloy ang mga mahiligon og kape. Ana ang EXL Makabuhay Plus 17-in-1 Coffee Mix ang gamiton mga kasama. Inumo na to ni kay puno kini sa mga bitamina ug mga nutrients. Ilabi na kining native purple corn kernel nga rich in antioxidants, maka-fight kini og obesity, mga paghubag-hubag sa itong mga kalawasan, diabetes, cardiovascular disease ug uban pa nga mga klase sa cancer mga kasama. EXL Makabuhay Plus 17-in-1 Coffee Mix. Mapalit po ni sa itong mga suki nga mga parmasya ug butika nga dool sinutag sa tagsa ka mga lugar. RMN Kuskus Batikos. Nanayapon mo kalimot sa Fungi Gold. Ito mga kaigsuunan diha nga mga mag-uuma. Good news ni para sa inyo ha. Ang Fungi Gold pinaka-safe nga gamiton to prevent and control sa mga diseases, fungus sa humay, mais, gulay, prutas, bulak ug uban pa. Ang Fungi Gold sa kini ka organic based fungicide, epektibo, barato ug friendly sa tanom ug sa kinaiyahan. Compatible usab kining isagol sa Crop Gold 3-in-1 foliar fertilizer. Alcoholis no more ang mais sa Fungi Gold. Magtimpla lang og 80 to 100 ml kada 16 litros nga tubig. Let's try natural sa Fungi Gold. Basta Fungi Gold, fungicide basta organic Fungi Gold. Mapalit kini mga kasama sa mga suki nga mga agri-supply. RMN Kuskus Batikos. Wala kita igong oras mga kasama sa itong pagpanag-uban na sa programang Kuskus Batikos. Salamat na lang sa itong mga nakasunod sa itong programa. Pinaagi sa lang tagsa-tagsa ka mga radyo sa AM sa DXMB 648 RMN.